Hello, maayong adlaw ka na itong tanan mga kaigsunan. Doon na lang tayo pasabot gamay mga kaigsunan kay nag-request ani nga unsa daw bot pasabot ani mga kaigsunan. Atong basahon sa Daniel 12:11 hangtod sa 12 sad mga kaigsunan. Atong basahon na kung unsa daw bot pasabot ani atong tan-awon. Ang gisulti diri mga kaigsunan, ug sukad sa panahon nga hunungon ang inadlawng halad ug sunugon nga sunugon usbon ako ug sukad sa panahon nga hunungon ang inadlang halad nga sunugon og ipahimutang ang makalilisang nga talan-awon, no? May 1,290 ka adlaw ang mulabay nya sa 12 bulahan ang magpabiling matinud-anon hangtod nga mahuman ang 1,335 ka adlaw. Muna mga igsunan ang pangutana, no? Muna iyang pangutana. Sa akong pagsabot niya ni mga kaigsunan, kanang gisulti niya sa 11 ug sukad sa panahon nga hunungon ang adlawng halad nga sunugon og ipahimutang ang makalilisang talan-awon. But pasabot ani mga kaigsunan, oras nimo oras kung malabihan na ang mga tao ka makasasala, mo na siyang naghatag siya og talan-awon kanabang makalilisang nga talan-awon. Mo ni siya ibot pasabot ani makalilisang nga talan-awon. Kini nga number nga iyang gisukitan, kining 1,290 ka adlaw nga mulabay. Mo ni siya gitawag ni siya og kanang sa ato pa. Gitawag nato ning mga imong kandila kanang upos na ang imong kandila, gamay na lang natira sa imong kandila, mo ni siya gipasabot, no? Pero diri sa 12 nagisgot kini siya bulahan ang magpabiling matinud-anon, no? Bulahan daw tong tawo nga magpabilin siyang matinud-anon kay ngano luwason man siya ng takna, no? Luwason siya ng takna kapag pag-ubos sa iyahang kandila, moabot ang mga kanang katalagman sa kinabuhi sa tao, kanang makalilisang nga talan-awon. Sample kanang mga bagyo o lunok, muna siya makalilisang nga talan-awon, no? Mga trahedya, muna siya gibut pasabot ani. Kay ngano kanang ingon nga bulahan ang mga magpabilin nga matiduanon, but pasabot katubang naghinlo siyang kagalingon, no? Naghinlo siyang kagalingon lawas. Kay kining gisgutan diri nga ug suka sa 11 ug sukad sa panahon nga hunungon ang adlawng inadlawng halad, no? Nga sunugon. But pasabot sa unang panahon gud mga kaigsunan, ang halad maghalad ang tao didto sa halaran, kanang mga insinso, kanang mga mananap ilang sunugon didto. Mo ni siyang but pasabot ani katong unang panahon sunugon siya ang mga halad, no? Parehaton si Cain ug si Abel, nagsunog sila, nagdungan sila og sunog, no? Nagsunog nila ang kuan, pero wala mo aso yung isa sa duha nila ka naghalad, wala mo aso, no? Mo nang nadyo'y masuya kay wala man siya tubaga sa atong makagagahom. Karon giwagtang na mga kaigsunan, giusab na sa iyang gisulti diri og sa 11
ug sukad sa hunungon na ang ug sukad sa panahon nga hunungon ang adlawng halad, no? Kuha na siya mga igsunan. Katunang halad sa unang panahon nga maghalad ka. Pero karon mga igsunan, ang halad nga gisgutan dire imo nang lawas, imo nang lawas kanang giingon niya sa 12. Unsa giingon niya sa 12? Bulahan ang magpabiling matidanon. But pasabot maglig-on kasi mo kagalingon katong dili ka magpakasala. Muna na siya halad karon mga kaigsunan. Munang kini mga kaigsunan para masabtan natong mayo, musaka lang ta sa ibabaw kay sa 11 ug 12 man natong ibasa. Mari lang ta sa 10 sa ibabaw. No? Parang natay makuha ang pagtulunan dinhi. Oh. Akong basahon daghanang magputli sa ilang kaugalingon og maghimo silang hinlo, no? Usbon ako sa 10, daghanang magputli sa ilang kaugalingon, daghanang magputli sa ilang kaugalingon og mahinlo silang mahimo silang hinlo, malimpyo kuno ang ilang kaugalingon mga kaigsunan, no? Pero dire na say sumpay dili makasabot niini ang mga dautan ug magpadayon sila sa ilang pagkadautan apan ang mga malamon makasabot niini. Busa mga kaigsunan katong mga nagpabilin nga matarong mahulog nga malimpyo ang ilang pagkinabuhi ng panahon na. Tapos yung mga dautan dili maminaw, padayon ra gyapon sa ilahang mga buhat nga dautan. Pero pag abot sa takna kanang gitawag dire nga maabot ang makalilisang talan-awon, sama ng bagyo o lunok, baha, kanang mga panahon na diha ka mapunta ng panahon na luwason ka ng panahon na kanang gingon diri nga takna kana bang kanang makalilisa nga panahon nga gingon diri mga talanawon kasama ka ana, no? Kasama ka ana nga kuan. Pero diha ng mga takna pag abot ang mga takna ang mga kaigsunan tungod limpyo man ang imong kinabuhi, luwason ka na sa Ginoo mga kaigsunan. Pareha tong nahitabo sa kay Jonas nga gikaon siya sa ilalom sa gikaon siya sa dakong isda, no? Sa tulok adlaw tulok kagabi siya. Ya gibugas siya dito sa daplin sa baybayon. Buhi gyapon siya. Mao ni siya gingon ani nga pasabot nga mabot ang panahon kung limpyo ka og kasing-kasing, limpyo ang mong binuhatan sa mga disgrasya kanang gitawag lunok, mga bagyo o unsa pa diha, luwason ka ning mga taknaa, no? Unya mga kaigsunan atong basahon sa ning sa 13, di ba sa 10 ni akyat man sa 10, naog ta diri sa 13 sa baba lang kay nagbasa man ta ganiya sa 11, 12, ini akyat sa 10, yan karon mo ani ra pud sa baba. Kaya ang gisgutan diri og ikaw tawo padayon na ang imong pagkamatinud-anon hangtod sa katapusan. Unya mamatay ka apan mubangon aron magdawat sa gitagana alang kanimo niining pag-abot sa katapusan. No, mo na sibot pasabot ani mga kisunan, no? Luwason ka ang bot pasabot ani nga bersikulo katong gipangutana atong nagkuan na sa social media. Luwason ka nini nga gitawag og halad nga dili na halad nga kuan ha, dili na halad nga madto pa ka sa altar maghalad kag mga mananap, mga bulawan o mga kwarta
dili na siya moong halad. Ang halad din higigisgutan ang imo ng lawas. Bot pasabot limpyuhan na nimo imong lawas para inigabot sa panahon sa mga ngilad nga mga panahon. Maluwas ka. Luwason ka sa atong makagagahong mga kaigsunan. Muna magisanan akong akong basahon gikan sa Jess 11:12 hangtod sa 13. Mo ni siya. Daghang magputli. Ara. Daghang magputli sa ilang kaugalingon ug mahimo silang hinlo. Dili makasabot niini ang mga dautan ug magpadayon sila sa ilang pagkadautan. Apan ang mga malamon makasabot niini. Excuse. Mo ni siya kay igsunan. Mo ni gisulti sa Jis. Kay ang pangutana niya niini mga kaigsunan kato lang sa 11 at sa 12. Pero giapil na lang kong Jis para masabtan ninyo kung unsa joy tubag ani nga pangutana. No kay ang iyang pangutana 11 ram nag 12. Mo na mga igsunan kung mubasa kag Bible, kung duha ra ka teksto ang imong basahon, di nimo na masabtan. No? Di nimo na masabtan ang tibok istorya sa Biblia. Mo nang kinahanglan basahon ani mo tanan para mahibal-an nimo kung unsay kay naa diha ang tubag. No? Maglibog man ka kung duha ka bersikulo imuhang basahon, maglibog ka na di mo na masabtan. Pero hot doon na ni magbasa tanan, makita nimo na dito. Kay ang tubag na ara sa diha gisulat mga kaigsunan. Mora na technique diha, no? Mo na siya. Na sa 11 ug sukad sa panahon nga hunungon ang mga nadlang halad ug nga sunogon ipahimutang ang makililisang nga talan-aon. May 1,290 ka adlaw nga mulabay. Kuan ni siya ha? Kanang takna ni niya sa 12 bulahan ang magpabiling matinud-anon hangtod nga mahuman ang 1,335 ka adlaw. Mo ni siya gitawag og kuan. Sa ato pa sa atong mga nasabtan sa ibang mga kuan kandila, ubos na ang imong kadila, no? Mo ni siya ang gipasabot ani. Nya diri sa ubos sa 13 ug ikaw tawo padayon sa imong pagkamatinud-anon aron hangtod sa katapusan unya mamatay ka apan mubangon aron pagdawat sa gitagana alang kanimo. Mo ni siya, no? Ang but pasabot ani pag-abot sa mga bagyo, lunob ug mga kwan, gitawag ka na og survivor. Maluwas ka na, luwason jud ka na sa Ginoo. Kay limpyo man ang imong kasing-kasing. Pero kung dautan ka, mahimo kang balik ka sa abog. Mamatay ang tao, balik sa abog. Mo ni siya ibot pasabot ani. Pero mo ni timan-an, ang timan-an nato niini mga kaigsunan, ang halad nga gisgutan diri, dili na halad katong naa sa altar. Kung muhalad kag bulawan, muhalad kag kwarta, o muhalad kag mga mananap, mga hayop, muna siya sunugon daw. No, giingon. Mo man sa una pang panahon nga sunugon. Karon giwagtang naman siya. Ang gipuli ang ato ng lawas. Kung gusto ka pwede ka nga magpaubos, no? Muna siya ibot pasabot niya na kanang tango na ang halad nga sunugon. Karon lawas na, tao na ang ihalad, no? Pareha sa atong makagagahom nga gilansang sa cross, mo nang lawas na ang ihalad. Dili na siya halad kanang mga sunugon nga bula ay insinso, dili na siya, no? Kita na mismo o nya gitagaan na tagtakna nga
inigabot sa panahon nga mudaghan na ang makasasala na ng lugara, silutan na siya, maabot na ang makalilisa nga panahon, mga adlaw. Tapos pareto nahitabo lunop or tabunan ka sa yuta o lindol, mapil ka dito sa disgrasya, no? Pero kung limpyo ang imong kasing-kasing, luwason ka ng takda mga igsunan. Muna akong ibot pasabot niini, no? Muni ang ibot pasabot niini nga bersikulo, no? Og dili ra tataman mga igsunan, dili ra taman ang akong pagpasabot niini kay do na mo'y nagkuan sa social media nga unsa ko naibot pasabot niini. Muni ako ning gipasabot mga igsunan og kamo na mo'y basa kay naman ni siya sa Daniel 12 11 hangtod 12. Di karon basahon nimo ni sa 10 11 12 13, no? Sa Daniel 12 10 11 12 13 mo na nimong basahon. Dili kay mo basa lang kaning duha ka bersikulo kay maglibog ka kung imo ning kinira imong basahon. Tanaw nimo sa taas ibabaw kung asa ang tubag. Una na pagtuon sa Biblia mga igsunan, no? Okay, salamat.